Ang Biblia, mao ang kasaysayan sa kalibutan. Unsa ang naa sa sulod sa Biblia? Ang mga istorya nga gisubli. Ang istorya ni Haring Cain sa Biblia, ang mga lahi ni Cain. Gisubli ni Haring Jacob. Ang istorya ni Haring Abraham, gisubli ni Isaac. Ang istorya ni Isaac, gisubli ni Haring Jacob. Ang istorya ni Cain, gisubli ni Jacob. Abraham, iyahang anak si Isaac, nga ang amahan ni Jacob, og si Jacob, adunay duha ka asawa. Sa Genesis 4 verse 18, si Enoch usab, adunay anak, nga lalaki nga gingan lagayarad. Timane si Irad si Isaac. Si Isaac anak niya si Jacob, og kini adunay duha ka asawa, nga si Leah og Rachel. Sa Bible ang asawa si Ada, at Zillah ogi gisubli ni Jacob ang istorya ni Cain. Sa Bible tubal Cain. Jacob Cain. Ecclesiastes 1:9. Ang nahitabo kaniadto mahitabo pag-usab, ug ang nahimo na buhaton pag-usab. Walay bag-o sa kalibutan. Gamita imong super high security detective system. Si Jacob Cain dakong bot-bot ang Jacob Israel? Otrohon nako Jacob Cain dako bot-bot ang Jacob Israel? Biblia ang nagsulti. Mosupak ka pa? Kinibag o napud ang istorya nga nagsugod sa nawala nga mga tribo ni Jacob Cain. Gisubli nako ang istorya nagsugod sa nawala nga mga tribo ni Jacob Cain. Nawala sila. Walay nahibalo, bisan ng mga pastor ug mga pari, wala mahibalo kung asa kini. Bisan pa nga dugay na silang nagtuon sa Biblia. Ang istorya ni Haring Noe, gisubli usab ni Jesus sa Biblia. Ang istorya ni Jacob, gisubli ni Jesus sa Biblia. Tanan sa bag-ong tugon, giilisan ang tanan nga ngalan ngadto kang Jesus. Kay gusto nilang limbongan ang mga tawo aron wala sila'y mahibaluan. Nagmalampuson sila sa ilang dautang mga buhat. Bisan pa nga ilang gilimbungan ang mga tawo, migawas gihapon ang kamatuoran. Ang nawala nga mga tribo kadtong mga nakagawas gikan sa Ehipto. Sa istorya sulod sa Biblia, gawas nun gikan sa Ehipto. Apan ng kasaysayan sila ang nawala nga mga tribo. Nabihag sila sa mga Espanyol. Ang mga nakabihag sa nawala nga mga tribo, dili mga Ehiptohanon. Tungod kay ang istorya gisubli. Ang Pilipinas nakagawas gikan sa pagkabihag niadtong Hunyo 12. Sa sulod sa 400 ug talingkos na tuig. Kung dili ka matagbaw, paghimo sa imong kaugalingon nga panukiduki. Ug ang istorya ni Solomon, gisubli sa Senyor ni Marcos. Ang bulawan ni Solomon ug ang bulawan ni Marcos, tinuod ug parehas nga istorya, ang ilang bulawan gikawat. Dili ni nato hisgutan kay gikawat. Hinumdumi ang gikawat nga bulawan, tungod kay ang nag-ingon usab bang Biblia kung asa ang bahandi. Balik kita ug ipadayon ang atong gihisgutan. Ang istorya ni David, gisubli ni Duterte. Ang istorya ni Saul, Judas, Haring Herodes, Cain, gisubli ni Marcos Jr. Ang istorya ni Jesus, gisubli ni Kibuloy. Ang istorya ni Pablo, gisubli ni Romualdez. Ang istorya ni Pedro, gisubli ni General Torre. Ang istorya ni Enoch, Moises, Jose, gisubli ko ang istorya. Tungod kay ako. Gasubli, ako ang nagasoy sa istorya. Ang babaye, nakakuha sa kaalam. Ang babaye, sa Eden kini, sumala lang sa akong panukiduki. Dili nakutuyo nga usbon ang imong mga gituohan, ug labi na dili ang akong tuyo, nga supakon ang mga relihiyon.